Mayong hapon mga kapobre, dahil nagbasa ako. Kadto ko nung pag-ritual na ako. Kinanglan sayo pa ko no, undangon na ako kay sa daang tugon daw, bawal kontra daw sa Ginoo to. O kontra Ginoo na. O pero mao na gingon nga magistorya ta. Atong basahon ning bas sa kuha katong ritual bitaw na ako kapobre itong mahar adlaw gibas ko mao niyang kuan text sa kuha message kontra gyud rabana sa Dios ang paghimo anang mga ritual o dili gayud kana ang pinaagi sa kaluwasan kay dako kana nga kasalanan atubangan sa Dios kay ang gihatag karon sa ato nga pamaagi sa kaluwasan si Kristo lamang gayud pinaagi sa pagtuo sa hinimo ni Kristo na siya namatay gilubong og nabanhaw kana pinaagi sa pagtuo dili sa mga binuhatan. Advice ko lang sa imo ingon nga na mintras wala na higayon kana patalikdi na nga mga binuhatan sa pagano kay kasilagan kana sa Dios nga maayo pa magbasa ka Biblia kay diha nimo makita ang kamaturan. Mao ikaw ba mayon kag samtang sayo pa na sayo pa nimo nang pila na itong edad hapit na sa 60 sayuhon pa nimo na no sada man ka pag tigbasa magkakag Biblia unya nga nung inguna naman ang imong mga inistorya nga sayo pa unya ikaduha kanang imong istorya sa ako gibasa ako kuan man na karang tugon man na anya bago naman ta karon. Asing nagtuo ka nga wa ko masayo dugon sa pulong sa Dios. Ngano yung istoryan man kuha na nimo? Hoy, ako wala ko magampo og mga unsa diha kanang magampo og mga punuan sa kahoy sa diha, punuan sa kawayan nay daghang kawayan ako. Wa ko magampo ana. Ginoo ang akong giampugan ba siguro ka mas na ayaw pagpatakatagag istorya kay ako gani kung layo pa ko sino nga nung paibawon man kunya kung sa mga katalagman be nga nung paibawon man kunya kung sa mga katalagman na gani akong gidamgo to mga miaging adlaw pero nga nung nahitabo man unya mo yung kag samtang sayo pa sa imong kagral na sayo pa ng sa 60 na tayo edad mo yung pagsayo sus ayan na taniyana di mangani tingali ka mo hataw kung na mga piso sa inyong tugkaran unya mo yung kag magbasag Biblia ako gabasan akong Biblia do pero kung magsikag basag Biblia unya wala ka sa binuhatan useless ra gihapon ang tanan. Kinanglan magbasa kag Biblia, mas dako ang imong binuhatan kay ang imong binuhatan mo'y makaluwas ka nato dili ang Biblia. Kasayod ka niya. Sige, uno ka iton niya matyaw na. Imo sa pagatudluan. Ang akong pagampo sa maradlaw dili ingon nga kahoy kawayan ang lubig ang gampuan kung dili Ginoo unsa man ka na